Tara. Kana, oy. Tara. Tara, oh. So, nag-request dia nga gabi na po, dara mga bayo. Okay, daghana. Sabaw. Tingnan mi Subak kong bulat akong bisubak di mga bay, raw. Sandri. Ya. Nga po ko'y palya. Oh. Palya niya. Anagon. Tara. Ngayon paabot na eh. Bati na. Tara oh. Pagka. Kami isa dun.